everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Nahibaw ko nga milihok sab sila si Ma'am Julia o gayang laki. Aron mailahan ko sa hingpit, ma. Ayaw ka balaka. Wa'y mahibaw sa tinuod mong gigikanan. Ako kang anak, Helena. Period. Salamat, ma. Dili sab ko mosugot nga may daotang mahitabo kanimo diha, Helena. Okay ra ko, ma. Kinahanglang may kapanalipod kasi mong kaukalibod. Ayaw ka balakan ako, ma. May makatabang na ko diri. Si Lando o si Miko. Ha? Si Lando mo ang kauban akong trabahanti diri sa bay. O kana si Miko? Siya ang saksi kunuhay sa pagpatay ni Mama Celes. Sa asawa ni Sir Alejandro o siyang inahan. Ayaw ka balaka, Helena. Nag-ambo ko kanunay sa imong kaluwasan. Pero ayaw lang yun pagkumpiyansa. Ilabi na sa pagkabon. O, ma. Nahibaw na ko sa background ni Ma'am Julia. O siyang kabit nga si Franco. Mga dili sila kasaligan. Mga daotan sila ginikanan. Mao nga pag-amping. Panglakan nunay sa imong kwarto kung matulog ka. O, ma. Ug niya pa, ayaw pa duol kanunay sa imong mga kaaway. Bantayi ang ilang mga lihok. Basaha ang ilang mga plano. Ang daotan nga kalit mabuutan, adunay daotang plano. O, ma. Ako nagtimanan. Nga mag-amping na mis pagkaon. Ayaw pagdawat bisan unsa nga i-offer sa imong kaaway o sa estranyo. O, ma. Salamat, ma. Manang, unsay pa ni hapon? Naanas lamisa ang sudan, ma'am. Mga ano ba ko nung tamanang? Nanguta na sa Sir Alejandro. Malipayon ka ba karon, Helena? Malipayon man, ma'am. Ikaw? Gidawat ko na ang akong papel ining baya. Kinahanglang magpaubos ko sa mga sama ninyo. Init ng sabaw day Helena. Oh, nganong imo man siya gisultihan ni anak manang. Nahadlok ka nga akong kabiyahan og init nga sabaw si Helena. Uy, maoday na imong plano, ma'am. Dili na ta magsulti ni anak manang. Kay murag musaka ang akong dugo ni Muda. Okay, pangaon na lang mo diha ha. Manang. Ako nang kuhaon sa taas sa Sir Alejandro? Ayaw una, day, oy. Ato unang klaruho ng sudan sa lamisa, day. Midool ra ba diyang maldita, day? Midool si sa sudan? Oh, nangukab sa tabon. Kung mauna, ang iring una ang pakanas sa tanang putahe nga giokba ni Ma'am Juliana. Ha? Mauna na karon ang bantayan ta. Ang pagkaon nga dili mabutang maghilo. Oo, uday. Pakanon ako og una ang iring sloyo. Ang animal nga manang. Gilawgan ang iring sa luyugo na. Kaon na mo, ha? Aron makakaon na pod me. Animal. Usap ni gibuhat sa tiguang. Nagtuo tingali ng amaw nga butangan ako hilo ang pagkaon. Kini. Okay. Why mikirig? Mangaon na mi. Kinsa kay nagsugo ni manang nga pakanon og una ang iring ay. Si Helena na sab tingali. Pero mukalma lang ko. Lahi nga kamatayon ang ipahamtang ko kang Alejandro. Sir,
Matog ka na? Kumusta na kung gisugo ni mo, Helena? May paagi ka na ba? Unsaon sa pagpangita ang akong anak? Doon na Sir Alejandro. Unsaon man? Nanawag ko ni Mama ni Ring. Siya nga akong gipamalihog sa pagsusi kun hain ang anak ni Celes. Posible nga nasagop kini og laing tao. Posible. Ayaw paghunong sa pagpangita. Inglang imong inahan nga makadawat siya og dakong ganti kung madumduman niya ang akong anak. Ako sinsultihan anak Sir Alejandro. Unsa? Muhatag siya ganti sa makasulti kung hain ang iyang anak. Ingon anak ka desperado si Sir Alejandro, ma. Nga makitaan ko. Og naluoy kaniya. Ma. Guilty ko nga na ako siyang atubangan. Pero wa siya kahibaw. Kano sa ka man magpaila sa imong amahan, Helena? O niya na, ma. Kung mailhan ko ng tinuod ng kriminal aron malimpyo na ang ngansa kong inahan sa ilang tapit. Unsa? Mao ka na, ma. Ikaw ang gusto na akong musulti kang Sir Alejandro. Nga ako. Mao ang iyang anak. Uban sa mga ebidensya. Kung maoy imong gusto, hain karon ang maleta ni Mama ni Celes. Ang maleta tuod niya. Ang pingi kini Helena. Tuwa dito ang dagang ebidensya nga anak ka ni Celestina Magbang. Lando? Lando? Helena? Mahimo bag umanan ko nimo sa inyo? Sabay sa mong lolo? Oo. Nga naman. May tuyo ka ni Lolo? May bagahe pa ko nahabilin dito. Mo ba? Hay man mo gibutang. Tuwa sa ilawom sa Katri. Lo, mayong buntag diha. Ay, salamat tao na. Tahinom-dom kita o kalendo. Kabuhi pa ko. Mabitaw nga ako siyang giagdi nga maduaw ni mo, lo. Doon na sa kikuhaon sa kwarto nga imong gipahigdaan ako. Ito, karaang balita. Naapa ba dito sa ilawom sa Katri, lo? NPM. NPM? Napa man. Ako na sakon, ha? Ako na ni kuhaon, lo. Dadon na yun ako sa kumbay. Ay, may bay ka na din, he. Gamay ragod nga bay, lo. Dala, sige, saka lang sa taas. Oy, Lando. Oh, Baya. At iba na rin mo asawa, ha? Nagsamog-samog na din, eh. Ngayon nagkukwarta. unsa? Dinhi si Chuna? Ay, naunsa naman ang asawa niyo mo. Nagtaga naman lang na. Unya, imo sige taga kwarta no? Tabag ko sa gatos. Ang niyata ko, eh. Oh, Mula nag-adik yung mga asawa, eh. mauna lo. Nahibaw na bitaw ka nga nagbuwag na miyan ha. Pero, ganahan yun siya nga mubalik na ko. Mabalik na na kagibiyaan at tingali siyang kabit na matanog. Maugid lo. Salamat ka ni Argid ang maleta ni Mama. Ay, wala naman din ako matiman. Naapag akong lampin sa bata pa ko. Ang akong mga pictures. Kinahanglan nga ako na ning madasa mong bahay ni Mama Celes. Ako ning ilak dito sa sod sa akong kwarto. So, nako
correct kasi ko pagsuot. Kang kinsam ng lampin. Aha? Lampin na, di ba? Lampin sa bata. Oh, aha? Nganong naaman ka, ana, Helena? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.